So balik ta guys, di ba? So mo na itsura sa atong atop guys, diri nga side. So balik ta diri guys.
Good morning. Nakurakan. Good morning. Good morning. Ladies and gentlemen. Good morning daw. Ingon ni City. Agay. Agoy. Ayatis na. Lagi ni karon. Daot nagsamot ning paa ni Mami. Nadaot nagsamot. Ginoo ko. Gibayat ka raman unta pero mangaway man kang Mami. Good morning. Welcome back sa atong channel. Please like Tony and Titi. Luto na ko karon guys og tortang maranay. Tangan ako og sibuyas nga Bombay. Atong puti. Og niya nakaluto na tag-isa. Di na pud ko'y 2 ka pieces nga slice nga pork chop. Ato nang lutuon karon guys. Mura na ato ang sud-an sa pamahaw. Luto na guys. Luto na. Ato na ang haunon. So, mauna ni akong gi-prepare nga sud-an para sa itong pamahaw guys. Niya na ang ato ang tortang maranay. Cucumber. Ug bulad. Ug syempre, dili kompleto ang ato ang pamahaw kung wala ang rice. Ha? Bag-o pag yun na naluto guys. Oh, diba? Gaaso-aso pa. So, kaway-kaway sa mga rice eater. So, while waiting guys, ato ang special nga sud-an ang pork chop. Bag-o pa na nako gilunod guys. Igo-igo sad. Siya na oras diha. Igo-igo sad. Maluto na. Medyo gutom-gutom na. So, diet-diet man lagi. So, gutomon raman lagi hapon. So, maghulata na guys. So, ato sa ning atong bali-balihon guys. Hinera na itong kalayo guys. Sakto-sakto lang na. Nato palabian ka natin na. Pagod. Pork chop. Pork chop guys, pork chop. Para sa itong pamahaw. Diba? Prepare na po ato ang para sa kape guys. Black coffee rami karon din ang ato ring tubig. Atong tubig guys, batangan ako lemon. So ready na. Kanina malay gihulat ang atong pork chop. So, kuan gyapon atong panahon karon guys, dalikyatan nato. Naagya po yung mga panagsang pagdag-om ba. So, mag-expect na lang gyud ta ani nga maulan gihapon anyang hapon. Kay rainy season man lagi. So, good luck sa tong mga hinalayhay guys. Ana, imong kortina dali ra man po na mauga kay nipis man nga klases kortina guys, nipis. Pero mas nindot unta tong makita gid siya sa adlaw. Pero uga-uga na kani pa atong mga mga gipanglabhan atong mga niaging adlaw. Uga na ni siya guys, pero mas nindot lagi unta to og makita siya sa adlaw, pero kalingawan na natog hipos ato na nang tiluon. Uga na ang mga tumoy ani. So ato na nang kalingawan og hipos unya guys. At least nalabhan na. So balik ta diri, asas kinuog ko.
Kunting-kunti na lang at mapapagod ka na. Pagod ka ba? Kunting-kunti na lang guys at mapapagod na itong pork chop natin. Pagod na ba ang lahat sa kahihintay? So, luto na ni guys. Luto na ito ang sud-an sa pamahaw pork chop. So, ato na ng pagungon atong kalayo, guys. So, ato sa nang gamito ng kainit anang mantika. Ay, sayang man. So, ato na sa ibabad din ha. Ibabad sa nato diha. Para magamit pa ng kainit sa mantika. So, luto na siya. So, ready na atong pagpamahaw. So, ato na ning i-arrange ato ang mga plato diri. Kani kang Father Earth ni guys. Kani mo na iti mailhan ka na kang Father Earth na. Then kani dayon sa magtiayon ni. Kani sa magtiayon ni. Kupol ba? Kupol, oh. Tsaka to, maskin kutsarang tinidor, kupol, gina. Nana naman ang mga uso-uso, wala mga kupol-kupol, kupol t-shirt, kupol chinilas, asas, ginoo ko. So, dito sa mo, kupol po ning amo ang kutsarang tinidor, kupol. Din kani kang Father Earth. Dinay kang Father Earth, mo na iti mailhan. Diba? Kay para di mag-ilog, di magpatay ba? Way ilog, ana. Way ilog kay kang Father Earth na. Kana. Way ilog, ani, way ilog kay para ni sa kupol, oh. Check pag to. So, nihilom na atong mantika. So, ato na ning haunon. Atong pork chop. Tasas ka lang. Perfect po na siya isagol sa kuan, guys. Isagol sa perfect match siya sa atong cucumber nga salad. So, ayan. Ready na ito ang pagkaon, guys. Thank you, Lord, sa mga blessings nga nadawat. Karon og sa umaabot pa. Sa mga nang labay. So, alin na mo. Alin na pang, bye. Kay mga unata. Kay Tom Jones na Tom Jones. So, see you later, guys.